Mitataw ang PHIVOLCS nga usa ka aftershock lang sa 6.9 magnitude nga linog niadtong September 30, 2025 sa Bogo City ang nasinating 5.1 magnitude nga linog niadtong Lunes sa hapon. Kinibisan pa man ko ng epicenter sa linog niadtong Setyembre anaa sa kadagatan sa Bogo City. Samtang ang epicenter sa linog niadtong Lunes anaa sa mainland sa Dakbayan sa Bogo. Gipasabot ni Robinson Horio, ang pangu sa Visayas Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami. Nga una nilang gibasihan ang magnitude sa linog niadtong Lunes nga mas hinay itandi sa linog niadtong September 30. Dugang ni Horio, nga tagkarunog unya masinati gihapon ang mga aftershocks. Apan sagad ni ini, hinay na lang ug di na halos mabatyagan. Kini na ang ikaduhang kusog nga aftershock nga nasinati sukad sa unang kusog nga aftershock niini niadtong October 10 nga miabot usab sa 5.8 magnitude. Siguro makaingon ta og 6.9 po na kadako nga koy 7.0 siguro moingon mo yan ako. Lahi siya nga port, di ba? Kay nag-generate siya ingon ani pud kadako nga koy. Murag similar to 6.9. Pero karon gagmay raman siya nga release, sabihin okay, siya sa mga transfer of stress around epicentral area.